Exodus chapter number 10, verse 3. Kini nga story na diha sa tunga-tunga sa 10 plagues. We're getting close to the end. There's still a couple left. Exodus chapter 10 and verse number 3. And Moses and Aaron came in unto Pharaoh and said unto him, Thus saith the Lord God of the Hebrews, How long wilt thou refuse to humble thyself before me? Let my people go that they may serve me. Else, if thou refuse to let my people go, behold, tomorrow will I bring the locusts into thy coasts. And they shall cover the face of the earth, that one cannot be able to see the earth, and they shall eat the residue of that which is escaped, which remaineth unto you from the hail, and shall eat every tree which groweth for you out of the field. Bisaya, og si Moses og si Aaron miato ngadto sa Faraon, og miingon ngadto kaniya sa ingon nagasulti ang Ginoo nga Dios sa mga Hebreohanon. Unsa kadugay nga ikaw mo dumili sa pagpaubos sa imong kaugalingon sa atubangan nako. Tugote ang akong katawhan nga mulakaw aron sila unta moalagad kanako. Kay kun dili, kung ikaw mo dumili sa pagtugo sa akong katawhan nga mulakaw tanawa, ugma ako mo dala sa mga dulon ngadto sa imong utlanan, ug sila mo tabon sa nawong sa yuta nga walay usa nga makahimo sa pagkakita sa yuta. Ug sila mo kaon sa nahibilin niatong nakaikyas nga nagapabilin nganha kaninyo sukad sa ulan nga ice, meaning hail. Ug mo kaon sa matag kahoy nga nagatubo alang kaninyo sa patag. Ang Diyos naghulga diri nga mag-send sa plague sa mga locusts. Dili pipila lang. Sa yung pulong what's the word again? Dulon? Was it dulon? Kita na sa pulong dulon. Do you understand the concept of a plague of dulon? Meaning millions and millions of them, and they eat everything. Mga insekto, pero kung na millions sila mukaon sa tanan sagbot, sa tanan dahon, sa tanan tanom, mukaon gayud silang sa imong tibuok alanihon sa usa o duha ka adlaw mahuro ang tanan. Kanaos ka problema nga nahitabo usahay sa lain-laing dapit sa kalibutan. It's not an uncommon concept. Ang Biblia nagastorya kabayan sa mga dulong, mga locusts nga magbiyahe diha sa ban, mga pundok. And I've heard stories, murag cloud man, mawala ng adlaw kung sila maglupad ibabaw sa imong dapit. It's a terrifying thing. Og siyempre, diya sa panahon sa Biblia, wala sila pesticides, magpatay kanila. Sa ating batanon pa ko, na ay plague sa, delete locust, but something like that. They were cicadas. Dito sa balay sa akong lolo o lola, millions of them. They didn't eat everything, but there were millions of them. They covered everything. Diya sa nami tree. And they just plastered everywhere you look. Anything you touch, na mga cicadas. There are insects about that long. I can only imagine what it could have been like in Egypt. Now let's read verse number 12. Siyempre, si Pharaoh wala nagtugo ng katawhan mo adto mo gawa sa Egypt. So, verse 12, And the Lord said unto Moses, Stretch out thine hand over the land of Egypt, for the locusts, that they may come up upon the land of Egypt, and eat every herb of the land, even all, look at this phrase, all that the hail hath left. O ang ginumingon nga to ni Moses, ito'y hod ang imong kamot, ibabaw sa yuta sa Ehipto lang sa mga dulon. Aron sila moabot ibabaw sa yuta sa Ehipto, mukaon sa matag herba sa yuta, bisan sa tanan nga gibilin sa ulan nga ice. I love the Visayan translation of ice. Ice lang. No, that's different. Title of my message comes from verse number 12. All that the hail hath left. The message tonight is going to be kind of sad. I want to talk to you about that. Ang tanan nga gibilin sa ulan nga ice.
all that the hail hath left. Diri sa Pilipinas, syempre walay hail. Pero dito sa among dapit na ay hail. Ang pinakadako nga nakita ko sa akong kinabuhi, actually ako mismo wala nakakita. Pero nainumdum ko sa adlaw nga akong uncle nakabista sa among balay, siyang pastor sa Indiana. Og sila nag-experience sa hail nga sprio og dako-dako sama sa mga tennis balls. Og diha sa atop sa ilang minivan na daghang dents di na mga ice. I mean, have you a ball that big of ice? Maka-imagine ka, kamong na mga ice dito sa freezer kana nga dako. If I threw that at you, would it hurt? Huh? Magsulay ta. Pwede, Jacob, kuha para na ako. Kinsa mag-volunteer? Brother Michael, no, ikaw, kinsa volunteer nga, maigo. Dali mo buno. And, you don't have hail here, but we have hail in America. It can be dangerous. If it gets big enough, it can kill. And the hail that fell on Egypt was big enough to break trees. Paigo ang kadakos, we're talking balls of ice this big. It killed people. It broke in, nabali ang mga kahoy tungod sa hail. And then God says, the locusts are going to eat whatever the hail didn't destroy. I want to talk to you about that tonight. Father, would you bless the message tonight? Would you fill me with your spirit? Would you help me, God? You know I need you. You know I'm weak physically, but thank you, Lord, that you're strong and that your strength is made perfect in weakness. Lord, you knew who was going to be here tonight. I did not. But Lord, this is the message you put on my heart, so I pray, God, you use it to help us tonight. Fill me with your spirit as I preach. God, please help us. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. When I was a younger, you'll forgive me if I use a good amount of English tonight. Kapoy akong hunahuna. Sa dihang, when I was a younger preacher, sa dihang mas batanon ko nga magwawali, I loved the Bible stories of God judging wicked people. Nalingaw ko nining mga stories, 10 plagues, ug ang Diyos nagpakita nga siya ang kinagamhanan ug silaway gahom. I enjoyed that. There was a hardness to my heart. I loved people, but naikagahi sa akong kasing-kasing kabahin sa mga tao nga gihukman sa Diyos. Kabahin sa mga tao nga nakasalaog ang pagsilo sa Diyos, midanga kanila. There was a part of me that kind of enjoyed it. Yep, gaba. Now, I know we don't believe in gaba in the sense of karma, but there was a part of me that enjoyed it. Like, yep, justice served, we say in English. Takos ka. Yep, look what you did. You deserved it. But the older I get and the more time I work with people, and the less I enjoy the stories of judgment. So often now, samtang mubasa ko sa Biblia, masakit ko. I say, why would you, ano man ikaw maghimo niya na? Waka kabulon sa'y mahitabo ni mo? The older I get, the more it hurts me when I see the results of people's bad decisions. I think part of it is kung naitaw, kung naikagahi sa kasing-kasing sa tao, kung ang tao mag-experience sa dakong kasakit, ang mga pagsulay sa kinabuhi, magduktok sayang kasing-kasing, it kind of softens the heart. You know how kung magandam ka magsugba sa basing magsugba ka sa baboy, you tenderize the meat. Something you'll tenderize, mag-ana, what's the word? What do you call that in Visayan? Suksok?
magtusok ka, aron mahumok na. When a Christian goes through trials, his heart gets tenderized like a pork chop. And even after you heal, bisan human sa pag-ayo na ulian na ka, ang kasing-kasing niya ng tawhana dili gayon mo balik sa pariyong nga kagahi. O mas dali masakitan ka para sa kasakit sa uban. And I've experienced that here. We've been through a lot of hurts in 8 years. We've experienced a lot of betrayals, a lot of bad decisions, a lot of heartbreaks. Mga tao nagguba sa ilang kinabuhi. And I think that's part of it. I think part of it is just I'm getting older, and when you get older, you get a little softer. I think a little bit of it is I've grown, and when you get closer to God, na mas dako imong gugma sa uban. But the older I get, the less I enjoy even reading the stories in the Bible. I finished Genesis yesterday. Today I'm reading Exodus. I'm reading the plagues. I haven't enjoyed it. I mean, I love the Bible. You understand the English word wince? You understand wince? That's the way I read the Bible. Oh, man. I know what's coming, but it still hurts. I read the Bible and I look at people's lives and I just feel like, nga man, nga kamo dili matagam. Sakto ba? Matagam? Why don't you learn your lesson? Siyempre, na yung mga panahon sa akong kinabuhi nga akong nag-backslide, nag-biyek ko sa kababuton sa Diyos. Pero sa dihangang makasilo nga kamot sa Diyos, nagsagpa ka nako, nagdagan ko balik sa Ginoo. I don't understand people who just continue in sin. Wala ko nakasabot sa mga tao nga ang Diyos mo hampak ug sila magpadayon. Ang Diyos mo hampak ug sila magpadayon. Ang Diyos mo hampak ug mo hampak. I don't understand that. I don't like reading it in the Bible, but it hurts a lot more when you see it in your people. And in 8 years, I've seen it a lot. The Bible says in Proverbs 13:15, good understanding giveth favor, but the way of transgressors is hard. Ang maayo nga pagpanabot, nagahatag og pabor, apan ang dalan sa mga malapason, malisod. Have you ever figured out when you were backslidden, lisod kayo ang kinabuhi sa backslider? Walay kalipay, walay kalinhaw, daghang kagubot. O kung na'y kagubot, dili ka makaampo kay na ang imong sala magbabag kanimo. You know what I'm talking about? Wala kay tabhang. So maginom kay dili pwede magayo sa Ginoo. You know what I'm talking about? The way of transgressors is hard. But what amazes me, natingala ko sa kadaghang sa Kristohanon nga mag-experience sa kalisod sa pag-backslide pero magpadayong ragyapon. I don't understand that. Kaya ko kung mag-uyog nila, unsay mong problema? Ganahan ba ka sa sakit? I'm not mad at them. It hurts to watch. Sakit kayo ang pagbantay ni Ana. Kung na mahitabo sa mga taong gigugma ni mo. And you watch as people's lives get harder and harder and harder. Magsamot nga lisod, magsamot. And then we see in Psalm 68 verse 21, but God shall wound the head of his enemies, and the hairy scalp
of such an one as goeth on still in his trespasses. The sign's a little bit humorous. Apan ang Diyos mo samad sa ulo sa iyang mga kaaway. O ang balhiboon nga bagul-bagul. Niyatong nagapadayon gihapon diha sa iyang kalapasan. Safe kaayo ko, wala ko'y problema diha. Kung wala'y balhibo, dili dugtukan. Don't you laugh at your pastor. When somebody walks away from God, their life is hard. But such an one as goeth on still in his trespasses, niyatong nagapadayong gihapon diha sa iyang kalapasan, his life gets harder. Oh, wala pa ka natagam? Ako'y dukduk para niya na. I don't understand it. Kung magpili ka nga makasala, magpili ka nga magbaliwala sa kabubuton sa Diyos o sa iyang pulong, ang imong kinabuhi mapuno sa kasakit o kalisod, kagubot. Pero kung magpadayon ka, diha sa imong pagkamasukihon, ka na masukihon, ang kayimtang magsamo ra. One of the most painful things about pastoring in Dapitan City for the last 8 years is watching the incredibly stupid stubbornness of backslidden Christians. God spanks them and they just keep on going. Sila mag-rebel batok sa Diyos, magtanom sila sa mga liso sa rebelyoso nga mga decision dayon kung ang pait nga bunga moabot na. Magsamo lang sila nga gahig ulo. Kasi tawe, magsamo lang nga gahig ulo. And their life just gets worse and worse and worse and worse. Tungod dili sila buot na matagam. Makita na to sa perpekto nga ilustrasyon niya na diha sa kinabuhi ni Pharaoh, ang hari sa Egypt. Ang Diyos nagingon, let my people go. Si Pharaoh nagingon, kinsa ba ang Ginoo? Kinsa ang Ginoo nga magsugo-sugo ka na ako? Dayon, ang Diyos nagpadala sa mga hampak, the 10 plagues. We're not going to look at the list, kay grabe kayo, daghan gyud. Pero sa ang nagsugod ang 10 plagues, Egypt was the most powerful nation in the world. By the end of the 10 plagues, they were utterly destroyed. Their entire army was dead. Their harvest was gone. Padulong gayud ang tinggutom. They were dead. Ang tanan nilang bahandi, gikuha sa mga Israelites, sa diyang nigawas sila, they were destroyed. But today I want to focus in on the part of the story we read today. Ang Diyos bago pa nagpugong sa hail nga iyang gipadala. He sent hail duo sa panahon sa harvest sa some of their major food products. Kung naay corn dito sa field, ang hail mo abot, magubak yun ang tanan, mabali. Ang mga kahoy, nabali. Kung ang kahoy wala nabalik yun, ang tanan bunga nahulog na. Agi sa bagyo, agi sa ulan, o hail nga nagdukduk sa tanan. And they reached the point where it was unavoidable, dali malikayan. Naitinggut ang padulong because the harvest had been destroyed. Oh, there were some portions nga liso pa, wala pa what's the word for sprout? Nigawas na, wala pa nagsugod og tubo, ha? Usbo, wala pa nag-usbo.
Ang mga napailiso, pero wala nag... So some of the harvest wasn't destroyed yet. Pero daghang nawala na. Walay pangutana, padulong ang famine. There were people who were going to die of starvation. Tungod gahig ulo ang ilang hari. By the way, it's always the followers who suffer the most when the leaders are stubborn. Parents, stay right with God for the sake of your children. Ang imong bata ang muantos labaw sa tanan kung ang kinikanan mag-backslide. Ug ang mga apo maimpyerno. Dali na ko magsimba diha. Nasakitan ko sa ilang maot nga batasan dito sa church. Dali na ko magsimba. Ang imong mga apo maimpyerno tungod sa imong garbo o kadalo. Sayang. The hail destroyed almost everything. Pero diha dayon ng hail na stop na si Pharaoh diretso. Nakaginhawa na. Nagkahig ulo ragyapon. As soon as there was relief, delete na. Okay, I'll let you go. What na hail? Delete na lang. Joke lang. So God sent Moses with a message. Look with me at Exodus chapter 10 and verse 3. I think that's what we read earlier, right? Yes, Exodus 10 verse 3. God sent Moses once again with a message for the stubborn king. And Moses and Aaron came in unto Pharaoh and said unto him, Thus saith the Lord God of the Hebrews, How long wilt thou refuse to humble thyself before me? Let my people go, that they may serve me. Ug si Moses ug si Aaron miadto ngadto sa Faraon ug mingon ngadto kaniya. Sa ingon nagasulti ang Ginoo nga Dios sa mga Hebreohanon. Unsa kadugay nga ikaw mo dumili sa pagpaubos sa imong kaugalingon sa atubangan nako. Tugot ang akong katawo nga molakaw aron sila unta mo lagad. Kanako diri makita na to ang raso nga mga backslider magpadayon ra gyapon. Napuno sila sa garbo. Kanamong raso ng tao masulti, maulaw ko mo balik sa church dali maulaw. Mapagarbohon. Dili sila mo amba nako. That statement right there always reveals a heart that has not repented and is full of pride. Tungod kung maghinulso gayud ka atubangan sa Diyos, magpaubos ka atubangan sa Ginoo o wala na kay paki kabahin sa hunahuna sa tao, ganar ka nga ang Diyos mo dawa kanimo. Basta lang ang tao musulti, dili sila mong amba nako. That person has not repented of their sin. And I just drooled. That was gross. It's a blessing to have Beth on the front row. Mom Ruth would hit me, so. God said, Pharaoh, how long are you going to be proud? Do you know why people don't come back to God? Dili sila ganan mo angkon nga sila manggurang nasayop. Ganan sila magbasol yapon sa uban. My life is bad because of you. No, your life is bad because you planted the wrong seeds. Your life is not a result of someone else's decisions. Ang imong kinabuhi, dili ang resulta sa decision sa uban. Ang imong kinabuhi, mga resulta sa imong decision. For example, my phone just jumped out of my pocket. It was my phone's fault. We always want to blame somebody else. Proud. That's why your life is continuing. Kanamurasan sila maglibot. Garbo! Humble
yourself before God, and you won't care what other people think anymore. Say, Pastor Mike, how do I know if I'm humble? Are you still worrying about what other church members think? You're not humble yet. You're not humble yet. Kadaghang sa tao mag-backslide. Huwag sila sa ingon na puno sa garbo. Para nila mas lami ang kinabuhi nga hingpit nga maaguba kaysa ang pag-angkon nga silang nasayop. 50 years from now, their lives will be utterly destroyed. Wala na bisan unsa nga bililhon. Wala na bisan unsa nga matahom sa ilang kinabuhi. Ang rason, they're full of pride. To them, anything in life is better than surrender. Sayang. Look at verse 4. Else, if thou refuse to let my people go, behold, tomorrow will I bring the locusts into thy coast, and they shall cover the face of the earth, that one cannot be able to see the earth. And they shall eat the residue. The word residue means nahibilin. The residue of that which is escaped, which remaineth unto you from the hail. And shall eat every tree that groweth for you out of the field. Here's what he's saying. Hey Pharaoh, tanaw dito gawa sa bintana. Nakita nimo kana nga gamay nga sagbot nga napa-green gyapon. Nakita nimo nga niya nga kahoy nga wala na balik gyud na bahin pila ka bunga na pa. Kana nga bunga pa, kana nga na dali bunga, green pa, lunhaw. Lunhaw is green sa Biblia. Kana nga napay lunhaw. Nakita nimo ang mga leaves dito, may dahon nga lunhaw pa. Nakita nimo kana nga gamay nga, oy, may bago nga tanom. Wala na daot diya sa hail tay bago pa nagtubo. Nakita na Pharaoh. Naguba nagyur ang inyong alanihon pero napay kamay dito sa gawas. Kung magpadayong ka diya sa imong rebellion, kanapod na daot. Let me tell you the number one lie that backsliders in the Philippines tell themselves. I'll be honest, I don't really remember ministry work in America. I don't really remember the culture. Kay 25 years old ko sa diya nagbalhin mi dari. I don't remember much. I was never a pastor in America. But I can tell you, ako makasulti nimo. Sa pinaka, not pinaka, but one of the most common lies the devil tells people sa dihang maguba na ang ilang kinabuhi tungod sa ilang pagka-backslide. Here's what the devil says. Your life's already ruined. It can't get any worse. Mas mayo magpadayon ra gyapon. You ever heard that lie? Naguba na ang imong kinabuhi. Tanaw ang resulta. Pait kayo mong kinabuhi karon. Pero makalingaw-lingaw pagamay diya sa magpag-inom, pagpanguyab pa, napay chance makalingaw-lingaw gamay, but your life's already ruined. So mas mayo magpadayon ra gyapon because it can't get any worse. Isn't it the lie the devil tells us here? Ang imong kinabuhi, dili mahimo nga magsamot pa. I mean, it's as bad as it can go. Listen to me, I got some advice for you. Look out the window. You see the green over there nga napa sa imong kinabuhi? Tanaw, napay katahom sa imong kinabuhi. Napay, bisan nun nga nindot pa sa imong kinabuhi. God can destroy that too. Oh, it can't get any worse. Yes, it can! Yes, it can! Ang Diyos kanunay na dugang pang pagsilo nga wa gyud gihunahuna nimo. Na mga tao na yun ako, Pastor Mike, wa gyud ko nag-expect mo put ko niini nga punto. Yes, because you ignored the Bible and you don't believe God. God warned you and so did I. What could God expect? Yes, because you were a fool and you didn't listen.
You say, Pastor Mike, my life, maot, gira kong kinabuhi karong miserable ko, wala ko'y kalipay, wala ko'y kalinaw. Masayang magpadayon na lang kay akong kinabuhi dili maayo. Number one, yes, your life can be fixed. Ang Diyos makatabang ni bisan kinsa. Number two, it is a lie that your life can't get worse. It can always get worse. Puta na. Napay bisan unsa nga green sa imong kinabuhi. Bisan unsa nga matahom pa. Ang family member nga gigugma nimo. Ang gamay nga mga blessings nga nag-enjoy ka sa imong kinabuhi. Huno-huna, unsa ang matahom pa sa imong kinabuhi? Ang locust makakaon pod niya na. Masayon magpadayon na lang kaya it can't get worse. Yes, it can. Kana nga nahibiling gikan sa hail, makaon gayud sa locust. I hope naglaong ko nga dali gayud ka mag-backslide ug mobiya sa Ginoo. I hope you never reach a point nga nag-feel ka nga imong kinabuhi wala nay pulos. Naglaong ko nanginaut ko nga dali gayud ka mo abot niya nga punto. But if you do, don't believe the devil's lie that it can't get worse. It can. Oh, it can. And many times, God doesn't have to do it. Tagang panahon ng Diyos, fine, bahala ka. Ako, walay lihok. Ako magbantera, ikaw. Kini ang bunga sa imong decision. Look at me at verse number 15. This is talking about the locusts. For they covered the face of the whole earth. So the land was darkened, and they did eat every herb of the land and all the fruit of the trees which the hail had left. And there remained not any green thing in the trees or in the herbs of the field through all the land of Egypt. Kay sila, ang mga lukton, sa word lukton, naudulon, kay sila mitapon sa nawong sa tibok yuta, mao nga ang yuta nangit-ngitan og sila mikaon sa matag herba. I think you saying basayan herba sa yuta ug sa tanang bunga sa kakahoyan nga gibilin sa ulang nga ice ug walay nahibiling nga bisan unsang lunhaw nga butang diha sa kakahoyan o diha sa mga herba sa patag lukob sa tibuok yuta sa Ehipto. The message tonight is really simple. Kumubot ang panahon sa imong kinabuhi o makaplagan nimo ang imong kaugalingon nga layo gyud sa Ginoo, backslid gayud. Nagfeel ka imong kinabuhi what nay pulos tungod sa imong buang nga mga decision ug ang mga bunga magikan niana. Kumubot ka niya ng panahon na mudungog ka sa yawa nga maghonghong diya sa imong dalunggan. Your life can't get any worse. Dali mahimo nga magsamot pa. Padayon na lang. Nga naman magpaubos sa imong kaugalingon, nga naman mag-angkon nga ikaw man ang sayo. Masayo nagpadayon na lang. Dali mahimo nga mas magsamot. Kung kana nga bakak mo sulod sa imong kasing-kasing ug hunahuna, kanang ko ikaw mag-stop. Maglantaw sa palibot sa imong kinabuhi. Nagbisan unsa na matahom pa. Here's what we say, wala. Okay, are you outside of jail? Nakagawas sa jail. Na-jail dito sa Pecos. You don't know that? Napaka sa sulod? Wala. So napaka freedom. That's a beautiful thing. Ang pinaka-common pulong gamiton sa mga piniriso, kabayan sa ilang kinabuhi, pait.
You say, oh, my life can't get, there's nothing beautiful in my life. You're not in jail yet. Do you still have a family? Napay, kinikanan, igsoon, anak. Napa, bisang unsa, bisang kinsa nga naiguma pa nimo. Kanaos ka matahong nga butang. Napa kay church, di naigugma alang kanimo. Kanaos ka matahong nga butang. Ayaw pagtuo sa bakak sa yaw, ayaw pagpalimbong. It can get worse, but here's the good news. It can also get better. Pwede pod mag-improve. Kinsa ba, Flor? Ate? Gla? Si Ma'am Ruth na lang. Si Gla nagbantay ni Hannah. Ako magwali nini nga to ni Ma'am Ruth o niya. Okay naman. Nagandam siya na siya plano mag-backslide. Sunod si Mama. So, joke lang. Tanaw ko. Wifey, talk to her outside. Everybody's watching ya. Wifey. Are you done? Okay. Can I read you a verse? Can I read you a verse? Hosea 13:9. O Israel, thou hast destroyed thyself. O Israel, ikaw naglaglag sa imong kaugalingon. It's your fault. Ang konang imong sayop, ikaw ang nakahimo nining kakimtang. Ikaw ang tanong sa mga listo sa kabuang. Thou hast destroyed thyself. But I love the next 6 words. But in me is thine help. Apan dinhi kanako ang imong tabang. Listen to me. Kung nag-backslide na ka karon, nag-feel ka mong kinabuhi, walay pulos, pero unsa akong pilihan, magpadayon na lang. Thou hast destroyed thyself. Undang yang pagbaso sa uban. Apan diya kaniya naitabang nimo. Dili ka makabasong libis ang kinsa kung wala kay tabang, kung siya nag-offer na. The truth is, halos tanan tao nga naglingkod diri karon, halos tanan na ipanahon sa imong kinabuhi nga nakay dakong sayo. Ug nag-feel na ka imong kinabuhi naguba. Ug nibalik ka sa Dios, ug nibalik ka sa katawhan sa Dios, ug nag-angkon sa imong mga sayo, wala na nag-alibay. Ug ang Dios mitukod sa imong kinabuhi pag-usab. Diba? Listen to me na. Kung nag-backslide ka ron, wak kay alibay. Ang pareho nga Diyos, ang maorang nga Diyos nga mitabang sa uban, makatabang pod kanimo. Ang pangutana lang ang himong kaugalingong decision. Hey, listen to me tonight. I hope yet. Nang hinaut ko, di ka mag-backslide. Pero kung nag-backslide na, tiyak kaniya ang himong tabang. Kung mag-backslide ka sa umaabot, tiyak kaniya ang himong tabang. Humble yourself. Come back to God. He will take you. Siya mo dawat nimo. Huwag mo tabang kanimo pag-usab. Kamu nga na ay sayop sa inyong miagi. Nagtila mo sa kapaitan sa bunga sa sala. Diba? Kanalasod kayo. Pero kana po ang nindong oportunidad nga mo mag-warn sa uban. Ayaw pagsulti, ang Diyos talit na makagaman ako. Kung nakay sayop sa imong miagi, ikaw makatabang sa mga tao nga dali maminaw na ako. Ikaw magsulti, sakto girang iyang gisulti. Ako nagsinati niya na, why kalipay diha sa dalan sa sala. Gamita ang imong miagi alang sa Ginoo. Don't hide it. Don't brag about it. But use it. I challenge you tonight. Ayaw pagpalimbong. It can get worse. Ang green, makaon. Kana ang nahibilin.
Kana nga napa, pwede po mawala. Pero, kana nga naguba, pwede po ayohon. Pinahagi sa imong Ginoo o sa iyang pulong. Thou hast destroyed thyself. Ikaw ang naglaglag sa imong kaugalingon. Pandinhi ka nako. Dinhi kaniya ang imong tabang. Whenever head bowed, every eye closed.